Pag humanog sukod, ipansak ang iyaha siya. Ipansak ang imuha sa iyaha. Tara. Tanay coupler. Lantaw guys, ano saong Pag helmet pod kay para lami tanawon ba nga. Pakita ka sa dagway sa ban. Wala lagi kagtagakawan lagi. Kolektor. Di ba napita? Okay, murag kuan ka lubay kita napita. Kining paak na. Iyaha sa imo ha. Gapuha. gapo mo tawa eh. Oh haha. Liwat ni Tanlik. Oh. Lugar. Ibutayin na ni kuan ang lock diri sa kuan. Silver mining. Ang silver mo gapo. Mahal kayo. Hindi. Sa pagkukunin gold do. Kaya para ito lang mamutol kaniya, pwede man ito niya magamit otro. Tabuni lang itong ulo ato. Kaya namin kitang reading. Tabuni mong ulok ba? Ano ito eh? Nalapit ko eh. Hasol kayo. Kasi mo. Pato itong kuan. Pato itong ulo eh. Ay, wala yung ulo no? Sabi, ako natarungan ito. So guys. Doon kuha sa kamera kong cellphone basta Samsung Pulipid. Mga po. Samsung Pulipid. Samsung Pulipid. Basta kuruga. So diri napita ang kuan guys ha, sukdanan guys. Enggak guys. Oh. Pak. Palit mo clever nga na. Para sa mga gwapo lamang yan. Pwede buyag. Secreto sa mga gwapo ba? Nandito na pod. Dala magtagbo. Tagbo na lang guys. Bench na dapat gamay. Busing! Sige lang yung busing niya. Slingan niya dito eh. Hasta kuruga. Kuruga kay kamugaw. Kameraman pod. Silvero. Diri sa akin. Kana may kana. Na ha. Pahingo ko sunod ha kay para makita di makita sa kuha kamera nga hugoy kay kuko. Oh, klaro kayo. Ay, bukina. Oh, Kita pag maya. mo comment na ba. Na mo ding hining signal kay hugoy kay kuko. Oh, 3 minutes na nagibuhat. Wala ray chicken. Oh, pak. Oh. Sure ba? Wala na signal. Wala. My friend. My friend. My friend. Kita sa taro guys. Kay daghan man daw mas makeup. Kasi yun na ka na. Naka-bend nando ha? Okay, good. Yan na. Mo ni bago sa Philadelphia. Yang plan. Hanap ko mga chikibulichi eh. Abi nga na mila ay wala ko na kita. Yung sa isa kay baka di mo na ko ba? Taas kaya akong video. Ito siya niya. Okay. Lamias ko ko eh. Ayaw, i-apil lagi. Tatangan na yung ko para di kapit. Dot sa gamay guys. Pero kulang pa siya dot. Dari ay. Atau cutter may ipit. Langkat siya. Ha? Langkat. Pero matabunan no. Ito isa.